Ano man ang akong bag nga na may mga humigas. Bag ko humigas. Wala eh. Uy. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Atot. Ano man ang akong bag nga na may mga humigas. Piskot yun yung mga humigas, oy. Saka sa lumabot. Napay mga soam. Kumbaga na. Ako na to, be. Anong gumigas ni? No. Ano migas eh. Ano migas. Ano migas ang bag. Ano kan gumigas ni? Bag na ko gumigas. Sa bag gumigason. Ang migas eh. Dala eh. Uy. Allah. Unsa man ni? Wala na. Aghat-kick man din ako napalit gahapon. Tuning lakaw ko dito sa kolon. Na, migas na kong bag, mamigas. Mapita ka. Migas pa gani. Uy. Sa spak. Buwan na po. Kawas na. Tumli, nagkanang umigas. Umigas eh. Skot. Sugla na baga kung kuan umigas. Sugla ng bagong umigas. Madapa pa kanikaon, gapo naman eh. Ano yung mamigas eh. Grabe nakakit-kit sa migas ah. Gabi pa manigiloto siguro. Panos na yun eh. Simunot ito na to be. Tawag gani pa siya. Gapon pa ni. Kaya siyang panos. Nalo pa po ni sa Star Magarin. So may pagkaon ani nga. Gumigas man. Okay. Gagmay humigas ba? Sus, grabe ng migasa eh. Bisag nas bag. Margarine. Nalit niyo na ko sa gawas mamigos. Naway naninda hotcake. Kunya naninda o kuan. Kanang saging barbecue. Ito pa dodol sa mua. Daray. Ako pa na yung pangkwaon ng umigas para makaon. Madaba ka ni kaon ni siya. Iba ka maglayan na ito. Tiyan ani. Umigas eh. Gapon ba ni siya? Kaon ka. Patricia? Ay ko sa Patricia ko no. Hindi mo umigas eh. Okay pa man. Kalimutan doon nagkaon gabi eh. Namay yun nagkaon gabi kainin. Huwag man maunsa. Baka maglain ng utiyan na ni. O pati siya o. Ngayon ko na sa pati siya mga amigos. Ang tagaan. Kaon di ka na pati siya. Okay pa siya mga amigos. Murot pa ni.